pailubon ug matuod gihatag mo sa kalungo luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako na wala. Anak day ka ni Paul. What a small world. Kanya, kumusta mas papa ni mo? Small world indeed, Tito. Kas Tito yung papa di ay? Tito, kuya gala mo sa amo para magkahimamat sa nun ni Papa. Malipay kita si Papa kung magkita mo. Oo. Ya, pero sa mga imbitar mo ta, mga tota. Sa man? Dito ka na patagbuhaton, Vince. Ako maghimo ko questionnaire para sa nagsingabot nga first periodical test sa mga bata. Ikaw na lang katingali. Lisod ka kung maghurot ta. Sige na pa, ikaw na lang. Bisag kinsa na lang ninyong duwagod. Okasyon na lang magkita mo sa classmate niyo sa una. Ala, sige. Kining mag-ilis lang kong pulo. Dong, informal ka na. Ha? Sige lang, Tito. Take your time. Sige. Anyway, dugay pa man sa gayo. Dako pa yung oras. And, paano to ba ya? Okay. Nya. Sige, tabangi ko. Sige, tingsi. Tabangi ko pangitag sinina dito, ha? Maria, paray good. Bagin akong bana, eh. Sige, excuse me, ha? Sige. Dali mo na. Ah. Pili ate ka, nindot ka ayaw. Nindot sila. Sweet your parents, no? Kasi maibang mo na, eh. Nala, sige. Ikaw lang na ilaw sa sod, ha? O, kining pili ko dito palihog o masulog. Ha? Gaya mo lahaw sa customer. Okay, Vince. Sige. Dodon! Dodon! Ay, Sir Vince! Dodon! Naabot mo lang kasi nakatagpilang ko, Sir. Si Jinjin. Kami yung kita. Ay, mas Jinjin. As usual, Sir. Gibilanggo na sa siyang manghod. Saan, Sir, naamgod siya bisita? Ay, pagkaluoy ba rin yung bata, oy? Hay makunto, ha? O, hay mandapita, Sir. Bilanggo, Na may lagi kwarton ta, Sir. Ano sa man? Naaman taon diya sa stock room. Si Jinjin! Naunsa pa rin, Sir. Tara, Dodon! Ano, Sir? Day! Ding-ding! Noong sarong tarde? Kiber. Kinsa to? Ang visit na retarded. Shane Pearl. Kinsa mo itong syagit? Silingan ra to, eh. Silingan? Noong nagikan sa balay ninyo? Dili ko'y silingan na lagi to na mo. Just don't mind her. Hilaw na. Hilaw na, anak. Wa na kay angin kadlokan. Wa na iukok, ha? Oh, wa na, day. Tuwa na, day. Tuwa na sa basurahan. Oh, da? Uwa na. Ako gianan na, oh. Uy, hadlok. Ayaw, hadlok. Tangali, pahapon, Di lagi. Wa na mo pa ako ng ukok. Tara, magawas ta, ha? Gawas ta. Dili lang gawas Jinjin papauwi. Ano naman? Dabaan ko si Pearl. Dili, oy. Duwa mami tago-tago. Wa, oy. Wa mo magtago-tago. Iya kang gipriso din, he. Kay naa siya bisita. Ha? Onya, sige, tara. Magawas ta kay ipaila-ila ti ka sa uyab ni Shane Pearl. Ha? Dili na papauwi. Ano naman? Di man sugot Jinjin.
Ito po sin Pearl. Dili lagi mo Lagman suko. Jinjin sin Pearl. Love Jinjin. Jinjin, maayo ka pa. Bisan og kuwang kakabuot. Apan, may ka pa. Kay, may bawa ka pa mahigugma sa laing tao. Na imong inahan, na pa na imong igsuon nga si Shane Pearl, wagi paghigugma nimo. Da. Taldik man ko Jinjin. Mao. Di love ni Mama Pearl og ni Sin Pearl. Di love you Jinjin. Sige lang anak, ha? Sige lang. Kay love man ka ni Papa Vincent. Nako ko, Jin. Uy, laban po na nakos, Jinjin. Thank you, Papa. Thank you, Dong-dong. Ay, mao lagi na nakadaot lagi. Kay mordiro lagi din akong ngan lagi. May natog, kuan, dili, dong-dong. Ding-dong ba? Ding-dong nantes kay artista kong naong sir. Nah, tara, anak, dali. Ito ha? Dali, tenang, gawas ta ha. Ha? Agoy. Gidid mamang ko. Gidid mamang ko. Artista ko bago ko. Now. Elmer, una na lang ka. Masunod kami. Katultol na bitaw mi sa inyo nga na gatagan biya kunin mo sa mga address. Magkuyog na lang ta. Magkunboy ba? Para masigurado na makadumdum mo sa exact address mo, ha? Mapa sa lagi mi. Sige na lang, good. Mabitaw si Papa. Ibaw ka, mas mayo magkuyog na lang yun ta. Kay akong parents nag-expect yun na magkuyog ng duha. Munya, I don't know what unsa ako isulti sa ila kung di ta magkuyog na kabutit to. Okay ba? Sweetheart? What's wrong? Ano, you look so tense. Kulbaan lang ko. Basin, di ko dawaton sa mga parents. You know what? Imposible na. Kana, kapaniguro ko na sa imo na magkagustuhan yung kanila. I'm really sure of it. Okay? Gawas na. Ipailati ka sa uyab sa igsoon, ha? Ano ba? Ato tayo ito. Ato tayo. Vincent! Asa na ba talaga si Jinjin? Hoy, Perla. Dili ko gusto, ha? Nga magpadayon ninyong kabuang ni Shane Pearl, ha? Gusto ko nga maundang na ninyong kabuang. Dili mayong prisuhon kini siya sa gayon nga kanang bayan na doon na bisita din eh. Vincent, may upaw ka na sa katarungan! O niya nagtuo ka nga fair na alam ni Jenny. Fair o unfair, di na mo matter. Nahiba ko, may alamat ka na babayaran na, di ba? O sa may kalimutan, hindi mo ba ni buo? Naabot, Jinjin, Mama Pearl. Buang na ka ba? Hoy, ayaw pagsulti ko na na. Dili buang kini atong anak. Kuwang lang siya sa kabuot apan dili buang si Jenny. Whatever. Parehas rin na, Vince. Ha? May diferensya kini iyang utok. O di ko gusto pakauhawan ninyo si Shane Pearl. Nagkasabot ka? Dili sa gusto nga makita kini iyang maguwang nga retarded mong iyang kipriso. Karon galing, Vince. Ibalik siya sa kwarto. Ibalik! No. Ako ang masunod ni Baya. Kay ako ang padre di pamilya din eh. Kung gusto ko ha. Gusto ko nga maputulan ninyo kabuang ni Shane Pearl. Papa, Mama, ayaw lang mong away. Oh, na, tanawa. Di gusto, Jinjin, away mo. Mao na'y buang nga nakasabot sa sitwasyon. Nausa ka gud. No! Dili mo mula ka! Wala. Ano yan mo? Ayaw pagbabag, di ka masakitan. Vince, huwag ka Vince! Sa'yo mo kasabuhaton! Ikaw ug si Shane Pearl ang wa masayo sa inyong gibuhat. Sukad pa sa paggagamay pa ni Jenny. Kanunay na inyong gibuhat niyo to niya. Unsa ba? Ayaw mo ko... No. Be.
Ma'am. Sakit, ma'am. Hiyaw! Ay kung surang-surang ha! Tingal ikay mahungaan! Pahungawon? May gligid kay pahungawon. Nya may ibulkit ko kay pahungawon. Pahungawon lang naon mo. Alhin na lang ta din, Uy. Init kay dito. Sige. Lingkod lang diya. Ako lang kuha. Yan na yung papa eh. Naunsa mas papa, uy. Gipagawas man ang retarded. Isa man yung tiba sa papa. Dong Elmer, sorry kaya ha, nga nalangan. Okay ra tito eh. Dong Elmer, maoni si Jenny Pearl. Maguwang ni siya, ni Shane. Oh, ya mahimunig tao ko ni mong Jenjen. Mani ang angga. Yung kasi Shayna, yung sister to sa probinsya. Wow lang Jinjin pa. Kita gawa po. Hello, Jinjin. Hello. Kasabot na tingali ka. Anong gilimod ko siya? Retarded siya. Gikauwaw ko siya. Shane Pearl, dili mo angi kauaw kini imo igsoon. Tinuod. Lahi siya nimo. Lahi siya sa ubang tao. Kay espesyal siya. Nagkinahanglan siya sa atong pag-amuma, sa atong pagtagad. Karon na kay ba na magkasasekreto sa mong pamilya? Na-discourage na ka na ko, no? Buwagi ko. Buwagi ko karon dayon. Aron di ko maglaom. You know what, Shane? Di man siguro ko na ka narrow-minded na mula ng rason na ma-discourage ko sa imo. O isa pa na dili na mao ang rason na imo isalikway mong igsuon na tungod lang sa iyang pagka-retarded. O sakto imong papa. Dili nimo angay kauwaw si Jenjen. Retarded man siya, pero dili na enough reason na imong isalikway inyong pag-igsuon. Tinuod, wa ka ma-discourage na ko. Yes, wala dyan. Thank you, Elmer, ha? Thank you so much. It's okay. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon. Ako na wala ug gihilakan mo